makamit sa uban. There's a desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse in the midst of doubt and temptation? God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible, and its message will wipe away your fear. Gather all the families of the world and read with one voice. Let God's words fill you with hope and heal your divisions. Increase your faith with the promise of salvation. Remove your doubts and heal the wounds. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible, and its message will wipe away your fear. Wake up, listen, see the world with new eyes. Walk in sunshine, wipe the sadness, unite the colors of humankind. Peace is elusive, but with God we can achieve it. His words have the power to unite the human race. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living.
We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. He brought a ray of light, and He rekindled our hope and led our hearts to yearn for your love. For in you is our hope of glory. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. Through your own flesh. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsuntaan kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Miyerkules. Adlaw sa atong inahan sa kanunayng panabang. September 25, tuig 2019. Sama sa nanda na mga atong kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Abong ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal ug mukutlo sa kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskutisgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages nga padangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Rabacal, sama sa nahandan kauban natong atong partner batag buntag, Konsehal Maluwano Inukando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Yan na dayon. Ato sa ipadangan atong latest weather update from Pag-asa, Mactan. Miss Angelica Orongan, good morning. Good morning. Ang may buntag sa atong mga taga-Paminaw. Maokin niya atong latest weather update. Northeasterly surface wind flow o hangin nga nagagikan sa amihanan silangan
ang pasulabi sa Northern Luzon. Samtang diri sa katibukang Visayas, makasinati kita og generally fair weather o panagsang madag-umon nga to sa madag-umon nga kalangitan nga adunay patak-patak nga pag-ulat dala sa atong mga localized thunderstorms. Para sa kahimtang sa hangin ug sa katubigan sa atong baybayon, makasinati kita og hinay nga to sa kasarangan nga hangin nga nagagikan sa amihan ng silangan nga to sa silangan. Ug hinay nga to sa mabuluron nga katubigan sa baybayon. Ang atong temperatura diri sa Metro Cebu modagan gikan sa 26 nga to sa 33 centigrado. Ang adlaw ni silang ganhinang alas 5:33 sa buntag ug mosalok unyang alas 5:39. Atong Philippine Standard Time alas 7:42 sa buntag. O gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST, sa Mactan, kini si Angelica Orongan. Thank you so much, Miss Angelica Orongan. Good morning ninyong tanan din sa Pag-asa Mactan. Ano yung kinito mga front pages sa mga pamantalang lokal ug national? Una-una to ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Provincial Board to Ombudsman sue MCWD officials over water woes. Super balita sa Sunstar. Sa Sunstar, super balita, sunog ni igo sa upat ka mga syudad. Butane refilling station sa Talisay na sunog mi ulbo. The Freeman. Sa The Freeman, Provincial Board and Council hit serious water problem. MCWD under fire. Banat News sa The Freeman. Sa Banat News, illegal refilling station ni Ulbo. Mga disposable butane canisters gisudlag LPG. Philippine Daily Inquirer. Sa Philippine Daily Inquirer, House drops 1.5 billion peso pork for deputies. The Philippine Star. Ug sa Philippine Star, PMA head steps down over death of cadet. Mo kadto mga front pages sa mga pamantalang lokal ug national, mubalik kami karong taon-taon aron sa paghatod kaninyo sa mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap nga saluyot nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng, makapabaskog sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Haplashes Oil, maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talon Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bridelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarin, Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Haplashes Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madri kakao, asunting ug uban pa. Epektibo alas mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong ug uban pang sakit sa panik. Sakit sa panik, pagliksik. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA, kun Food and Drug Administration, ug sa ASC, kun Ads Standards Council. Lacto Puffy Health Alert. Ayaw patapti og sipo na gubo ang imong pamilya. Dali kaayong makuha ang sipo na gubo, muulan man o muinit. Mao nga protektahi ang imong pamilya, ilabi na ang imong mga anak ni ining mga sakita. Lig-una ang ilang immune system pinaagi sa pag-inom og Lacto Puffy Health Drink nga puno sa good bacteria nga makapaligon sa immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paim na sila og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith,
through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Parang sa Hello Cebu, maing buntag Pinoy o aniya kini atong mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguna sa itong mga balita karong buntaga, substandard nga ceiling fan ug ang nag-overheat nga rice cooker mo'y gitumbok nga hinungdan sa sunog kagahapon sa buntag sa Basak sa Nicolas sa Dakbayan sa Cebu ug sa Barangay Marigondon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Pahibangno sa kabubirohan nga magmatngon gayud sa paggamit og appliances. Ang kasayuran ni atod ni Decime Padilla. Pito ka mga balay ang kumpirmadong gilamoy sa kayo sa naitabong sunog kaganihang buntag sa Isla Mahilom sa Barangay Basak sa Nicolas ning Dakbayan sa Cebu. Mato ni SF03 Oliver Tautho sa Cebu City Fire Station nga alas 8:21 na dawat ang alarma sa sunog. Alas 8:47 na nakontrolar ang sunog ug hingpit na fire out sa alas 8:55 sa buntag. Dugang ni Tautho nga unom ka bayang hingpit nga naugdaw samtang usa ang partially burned. 70,000 pesos ang gibiling danyo sa sunog nga giyong nagsugod sa panimay ni Madeline Numeran. Giangko ni Numeran nga gikan silang kwarto ang kayo diin nag-andar sa bang ilang ceiling fan. Ayang bata dito sa taas, nagigka na ang panagilan, kalit magsiga ng silingpan, delegasyon ng silingpan nga sa ilo. Ang nakachokla ato dyan silingpan, raway lain. Kaya ang mga appliances naman sa silog, nga naman sila TV, hindi agaukad, along mukaon. Unya, tagangad na ko kay nagtagak-tagak naman ang mga kahoy, ako silang ipagadali gawas ang tulong. Samtang human miigo ang sunog sa Barangay Agos nga nikalas ug kinabuhi sa 5 anyos nga batang lalaki. Laing sunog ang niigo sa Sitio Kadulang, Barangay Marigondon, alas 8 pasado sa buntag. Dali ra hinuon na paong ang kayo pag-abot sa mga bombero nga nitubag sa alarma. Giingong nag-overheat nga rice cooker ang hinungdan sa sunog nga nagbilin og kadaot nga 5,000 pesos. Samtang personal nga giabaga ni Mayor Jonard Ahongchan ang gastuhan sa paglubong sa 5 anyos nga Simon Hari Anhaw ug way labot ang burial assistance gikan sa syudad nga madawat sa ginikanan. Matik na siya, doon ay 8,000 for the burial assistance na ato ang mahatag. But aside from that, sa katong iyahang lubnganan, it will be shouldered in my personal account. Decime Padilla, CCTN News. Usa ka balay nga gidudahang gihimo nga butane refilling station nasunog pasado alas 12 kagahapon usab sa udto sa Sitio Dawis, Barangay San Roque, Dakbayan sa Cebu. Libuan ka mga butane canister giingong nang buto ug nagpasad atol sa sunog. Ang kasayuran ihatod ni Family Dumabok.
Nagbuto-buto og ng lagpot pa kini mga dagkong liquefied petroleum gas sa dihang na alarma ang kabumbiruhan sa syudad sa Talisay. Nadawat sa Talisay City Fire Station ang alarma sa sunog alas 12:35 karong udto. Gani nagpasad pa sa sunog gawa sa establishmento kining gatusan ka mga dagkong LPG. Lakip na ang libuan ka mga butane canister. Nahimutang ang establishmento diha sa Hawanang sa sitio Dawis Kimba, Barangay San Roque, syudad sa Talisay. Ang ubang parte sa mga LPG ang nanglupad ug ditugdon pa sa silingang subdivision. Approach nato nakakarinig tayo ng mga pagsabog. So there are parts ng mga LPG na nakaabot as far as dito sa kabilang subdivision, and kanang karon nakita naman natin ma'am na ay mga LPG jud na nasunog. So meron din sa likod na truck na merong mga butane. So among initial na investigation ginagamit to as refilling station for butane. Susi pa karon sa kabumbiruhan kun unsa hinungdan sa maong sunog. Lakip nang giingong tag-iyan ini nga usa ka tsona merkado. Matod sa mga silingan nga nagtuo sila nga dunay nagpinusilay kay buto-buto una sa gagmayng butane canister ang nadunggan. Dayon nakadako ang kayo ug dagko nga buto na usabang ilang nadunggan gikan sa LPG. Gitugan ni Alfredo og Hinela kan sa mga balay na himutang dili ra layo sa maong nasunugan. Nasa niaging tuig pa nag-abang ang usa ka tsona sa maong lugar ug lantaran ng pag-refill ug pag-deliver sa mga butane canister gikan sa maong lugar. Pwede na kudagan mang dahil lumaki na yung nakita ko talaga nga yung maliit lang yung piti ba dugay natakda na nyo yung malaki yung super tanki nila yung LPG. Tapos sumabog ng malakas, mas malakas pa sa time bomb. Gatuo gali mi abi na mo dili butin kay primero gisodia mga makina man to di ba Mother Bino? Mga makina gatumig. Tahi lang ka ng mga original karsonis ba? May buong naman may nganong wala na naman ni karganan butin dire. Na mo to na. Nanabi daghan na kay nakaibaw nga mga ngari na. Matod ni Alpaharo nga illegal kini human nga wa usab kini permit gikan sa City Hall o sa Department of Energy. The Department of Energy intensifies naman their program with regards to the illegal use of kanang mga butane canisters na disposable jud. So karon this is warning na rin sa ating mga residents na dili jud siya angay na gamiton as everyday na pangluto. So meron naman tayong mga LPG tanks na ginagamit na appropriate. So sa part ng ating oplan, sa pag-iikot namin sa mga bahay, nagbibigay na rin kami ng mga fire safety tips. Isa ang sunog sa second alarm. Alas 12:40 kaganihang udto gideklarar nga under control ug fire out ala-una sa hapon. Gibanabana nga mukabat sa 720,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Lakip sa nasunog kining tulo ka mga sakyanan. Marido Mabuk, CCTN News. Tugang balita, probinsya sa Cebu na dismaya sa Metropolitan Cebu Water District kung MCWD tungod sa kakuwang sa tubig nga padayong nasinati sa Cebu. Ilaraw karon sa unta probinsyal ang pagpada og representante ngadto sa MCWD aron mapadangat ang ilang yangungo. Ang detalye iatod ni Arvie Veloso. Dismayado ang gobernador sa probinsya sa Cebu, Gwendolyn Garcia, sa Metropolitan Cebu Water District kung MCWD sa padayon nga nasinating kakuwang sa supply sa tubig sa Cebu. Matod sa gobernador nga apektado na ang probinsya, ilabi na ang una o ikaunom nga distrito. There would seem to be too much complacency. There would seem to be too much disinterest in addressing this very urgent problem. Labaw pas, dismayado. Wa ko kakita o kana ba untang pagpakabana, kana pang kaluoy sa mga konsumidor sa katawhan. Matod ni Garcia nga sa taas nga lanat na sa kakuwang sa supply sa tubig, doon na naunta ikatubag ang MCWD sa maong problema. Dugang niya nga wa sab siya nakita nga nagpakabana o naluoy ang buhatan sa mga apektadong konsumidor. Here in a water crisis, obviously, right now, dili gyud makatubag ang MCWD sa total nga panginahanglan sa tibuok Metro Cebu area. Tungod niya na usa ka resolusyon ang gipasar sa Hunta Provincial nga gipangunahan ni Bukal Glenn Soco sa pagpadaog taw nga mo'y morepresenta sa probinsya sa pagpadangat sa mga yangungo sa probinsya ngadto sa buhatan. Samtang ang MCWD sa ilang bahin pinaagi sa tigpamaba ni ini Charmaine Rodriguez Cara, may pahibaw nga andam sila nga moatubang sa Hunta Provincial aron mapakita ni ini ang kasamtang sitwasyon sa supply sa tubig sa syudad. Andam usab sila nga modawat sa mga suhestyon o tabang nga mahatag ni ini ngadto sa buhatan sa pagsulbad sa maong problema.
RV Veloso, CCTN News. Sa laing bahin, Lester Daan girekomendar na sa Alayon Party ngadto silang pangulo sa Nationalista Party aron mahimong sunod nga konsehal sa dakbayan sa Talisay. Si Lester Daan mo'y muhulip sa mitaliwan ni ining amahan nga si Teban Daan. Ang kasayuran ni hatod ni Femery Dumabo. Magikan gihapon sa pamilyang Daan ang muhulip sa namatay nga first councilor sa Talisay City, Julian Teban Daan. Human, nag-endorsar na ang pangalan ni Lester Daan ngadto sa presidente sa Nationalista Party aron siya may muhulip siyang amahan. Si Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas Jr. nibutyag nga ang presidente sa Lion Party na si Kongresista Eduardo Gulyas. Nihatag na sa endorsement ngadto ni Senador Cynthia Villar. Ang senadora na usab ang musumiter ni ini ngadto sa iyang kapikas na mo'y pangulo si NP, Manny Villar. Mato di Samsam Gulyas nga ilang gipaagi og konsultasyon sila mga kaubanan sa konseho ubang departamento kung kinsa ang mupuli ni Konsehal Daan. This wasn't a decision made on one day. It was a decision made on various consultation with the people of this, with our leaders in Talisay. Nakastorya ko sa department heads, ato ang mga kapitan, and even our fellow councilors and vice mayor. Then uyon man sila ni Lester because siya man sagid ang kuyog pirmi ni Yuli sa una ug kuyog sad ni Teban ug kubaw sagid siya sa pamaagi sa serbisyo sa mga daan diri sa First District ug sa Talisay. Sabi karusab sa eksperyensya ni Lester nga maoy nagkuyog siyang amahan ug inahan sa dihang nangalagad sa katawhan. Mato ni Gulyas nga nasuhito na kini sa buluhaton isip konsehal. Nagtuo si Gulyas nga kun unsa ang nahimo ni Teban, mahimo usab kini ni Lester. Kay makamao man usab kini sa pagpangalagad sa publiko. Importante man yun is that he knows the service na dugay nang gibuhat ni Yuli sa First District ug dugay na gibuhat ni Teban as Vice Governor, as board member, and as councilor. Inagid siya heart in serving the people because kay pag-bring up nako sa issue ani o concern ani sa mga kapitan, wa may pagpili na niingon sila na si Lester gyud kay siya gyud pirmi kuyog ug kastorya namo kung naami tabang gikan ni Teban or ni Ma'am Yuli. Ila na lang gipaabot ang ihatag ni kanhi Senador Villar nga endorsement aron ilaw sab nga dadon ngadto ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Femery Dumabo, CCTN News. Katapusang balita, 7 ka mga traffic enforcers sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagpositibo sa kinalit nga drug test kagahapon. Samtang ang ikawa og iyong nilikay sa drug test o giisip na tigamiktan og illegal nga drugas. Ang detalye atod ni Chris Ligan. 200 na karibi ka makawani sa City Traffic Management Service, CTMS, sa siyudad sa Lapu-Lapu ang gipaagi sa surprise drug test kaghapon ug natino kat 7 nini ang tigamitan sa illegal nga drugas ug ang ikawalo nagdumili kini pagpa-drug test. Si Mayor Junard Ahong Chan ningon nga gipaagi una nila sa confirmatory test ang napositibo sa drug test nga pulos job order employees. Kung matino nga tigamitan gad sila sa legal nga drugas, ang 8 di na kini makabalik sa serbisyo apan hatagan kini higayon nga moagi sa drug rehabilitation program. Ato ang pabuton no within today ma-confirm na to kung positive ba gyud ang ilahang result. Parang sa mayor nga iyang gipaagi sa drug test ang tanang traffic enforcers aron paglimpyo silang buhatan nga mo'y dali matintal sa pagpangwarta. Mag-train og duga enforcer ang syudad aron ipuli sa positibo sa drug test kundi kini makabalik sa serbisyo. Prioritize kay sila magud na sa field nga dili ta ganahan na doon natay traffic enforcer nga magamitan no kay kung magamitan gud dili sakto ang pangunahuna no ana musud ang pangutong no. Yaseran adunay kinatibuk ang 242 ka makawani ang CTMS apan ang 3 wa motunga ug usa nini na ospital ug ang laing 2 ni palta ug ipaagi gid kini sa drug test. Chris Ligan, CCTN News. O kato mga balita nga naipo sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita o nabati sa Sairi 47 dili sa CCTN Channel 47 ug sa radio DYHP. Birthday man eron ni Attorney Pabling Garcia. Happy birthday! Happy birthday, Gob, Congressman. Happy birthday, Lolo Gov. Lolo Gov man yung naandan namong mga
karaan nga mga reporter sa Kapitolyo kay usahay mo tunga na iyang apo katong gagmay pa na sa lasnatnat ka na anak nilang Nelson kata nagtunga dito lolo, so Lolo Gov na anad na nga Lolo Gov ang tawag sa iya. Kurang 94 years old according to Tom Garcia, yamanghod kay yamanghod mo 92 naman, siya murag 94 years old, si Attorney Pablo Pabling P. Garcia. Happy birthday. Karon, doon ay controversial kaayo nga sugyot ang National Historical Commission of the Philippines, kining NHCP. Pero wato lang muna ako ni Mayor Ahong Chan, kay gusto ko nung ilisdan sa NHCP ang estatwa ni Lapu-Lapu sa Liberty Shrine, tiyas Barangay Mactan. Ang lugar mo, ang dapit nga nahitabuan sa Barlo Mactan, Abril 27, 1521, mumunay karungan niya karaugan sa Mactan, ang reenactment. Base sa mga taho, nga dito sa kauluhan ang plano sa NHCP, nga ilisdan kini, o estatwa nga magpakita sa kadaugan sa Mactan sa tuig 2021 nga mao ang ika-500 katuig anibersaryo sa makasaysayanong hitabo. O kilag ilisdan, apan, usa ka rason ini mao nga ang baruganan sa NHCP nga wa kuno'y nakatubok nga sila Lapu-Lapu may nakapatay kang Magellan sa Battle of Mactan. Gikatakda magpabilin ang estatwa ni Lapu-Lapu sa Buhatong Museum alang kaniya nga pabarugon doon usab unya sa shrine. Apan alang kang Chan nga kung siya lang ang pangutanon isip personal niya nga opinyon sa mga plano mas maayo gihapon nga buhatan og dako nga estatwa si Lapu-Lapu sa naandang Liberty Shrine sanglit siya ang leader sa unang mga upunganon nga mibatok sa mananakop nga katsila nga gipanguluhan ni Magellan. Kung galing ang Battle of Mactan na ang ipakita nga estatwa sa Liberty Shrine, dako ang posibilidad na dili ma-highlight ang pagkabayani ni Lapu-Lapu nga mao'y namuno sa miyasang upunganon batok sa mga katsila kanedto. Buti pasabot, daghan na cons, dili na sa Lapu-Lapu lang, kung dili katog yung the Battle of Mactan itself, mao i-highlight, dili na isintro nga tukang Lapu-Lapu. Unya, unsa mo may tabuan na mausab ng mga kuan din ha. Kay historical value of the place itself. That's it. Tungod kay suma sa National Historical Commission of the Philippines nga wa man kuno'y account na nagpakita nga sila Lapu-Lapu mo mipatay kang Magellan. Anong karon naman na paman mo? Bakit ngayon ka lang? Muna. Diin mo sa una, murag sa usaw mo sa doon mag-appeal noon aning imbis mag-busy na unta tarong mga panahon na pagpangandam anang umaabot nga dako kay kalihukan alang sa tibuok kalibutan unta nga mututok sa Sugbo ug sa Lapu-Lapu, malawgaw na hinuon. Pagtarong mo din na oy unsa inyong priority, oy set your priorities. Muna ni kadaot ya. As a matter of fact, murag kuan gina sila cons dili gyud kanang kining National Historical Commission of the Philippines murag antay di man ingon antay Lapu-Lapu murag nakaminus magbisaya cons. Kining estatwa ni Lapu-Lapu dako kay gipatukod ni Dick Gordon sa diyang siya pa'y Secretary of Tourism. Kanumdum ko ana, gibutangan tos kauluhan, ilahang gisaway kay sakit kuno sa mata, murag eyesore, batik kuno, dili kuno dapat dito. So gitangtang. Pagtangtang, gisaw, din hingaw. Sige, ug di mo ana, ari na lang na. Diri na noon siyang kaugalingon pa noong pwede ana, inyo pa yung papahawaon. Unsa naman na, oy? Kay, suma pagod, ang ilag yung gipakadak-an kons nga, even kung si Pigafetta, wa kung mutumbok dito nga sila Lapu-Lapu mo nagpatay ni Magellan. Di man good makadawat kuno si ako nahibawa nini nga wa na itumbok ni Pigafetta sa iyang libro kasi siya man di chronicler na itong pagbiyahe ni Lapu-Lapu dinhi. Wa kun itumbok ni Pigafetta sa Lapu-Lapu nga nagpatay kay dili sila makaangkon na usa ka ni Tibo mo patay sa usa ka banggiitan nga konkistador. Naamo dito atong panahon. Where were you when it happened? Naamo dito.
Muna, Unsa naman tayo? Mingom sa National Historical Commission. Be, pakita mo yung litrato. Wapa litrato. Pag-selfie ko no. Pag-selfie nga dito ka. At tabuang ano. Unsa na tayo hashtag buot-buot na lang yung tanan. Kapait. Imbis nga karon na unta, mo ika 500 ka tuig. Aron pag sa ulog nato, pagpasidungog nato kang lapu-lapo, nga maog yo'y mibatok sa mga gustong musakop kanato nga mga langyaw. Pinaguluhan ni Magellan, karon na hinon mawagtang na hinuos lapu-lapo. Naunsa naman eh. Naunsa naman taon-taan eh, oy. Wala gilot mo ilaing mahimo diha. Wagid ko, as a matter of fact, nindo itong ginunaan ka na ito ni Mayor Pastradaza, Mayor pa siya. Na kung intangtang dito sa luneta ni Lapu-Lapu, gusto nang ibutang diha sa tumoy diha sa Mactan. Kining diri na dapit sa ning dapita diha, kining sa tumoy sa Mactan, na inigsud nimo gikan kas Manila, makita na nimo ang dako kayo nga magbuntaog nga Lapu-Lapu, murag Statue of Liberty dito sa Amerika. Muunta na planong ana di ibutang. That means i-honor yun si Lapu-Lapu. Even President Rodrigo Duterte, he honors to Lapu-Lapu. Di ganiyan niya gustong nganlan lang ang isda og Lapu-Lapu at tulang ipasidungog sa ngan sa isda. Karon yun, wag tango na yun noon sa Lapu-Lapu. Paitan ni, saan man nato pagpakibatok nini. I hope di upunganon mo pabati silang mga huna-huna. I hope there's going to be an activity in Lapu-Lapu City na inyong mapakita, mapabati ang inyong sentimento o pagsupak ning nahuna-hunaan sa National Historical Commission of the Philippines. Plano pa lang hinon kini. Wa pa kini ma-finalize. But in the interim, mintas tanto nga wa pa nila ma-finalize kinahanglang pugna na daan. Nipit na daw kay kung ugaling mahinaykan, kining taga Manila, mga hambugiro gyud kayo. Nagtugi sila nga wata, mga probinsyano rin akons. Pirmi kong kitag-away na sa dihang medical representative ko, cons, medrip ko. Na ay mga hambugiro kayo, taga saan ka? Taga Cebu. Probinsyano ka pala. Kunya abi mo kinsa misulti na ko probinsyano, taga Bulacan, taga Ilocos. Mas probinsyano mo Wala. Hindi na malikayan. I don't know if it's lack of information or just the feeling of superiority, but dili na malikayan. Maubito na nga mo advice ko ang akong ubang clients, especially if from Manila mo anak ko, be careful how you treat kanang people from Cebu, because usahay na ay tendency nga murag naanad na lang ba nga murag baka kita kag mga nana abrasive kayo og dating, so magmatngo na lang yun kay basig makuan basig wrong nga ako mga amigo ba doon na may amigo kayo mingon siya nga magsige ng tinagalog siya kung natural kaya nagpangutan na inisulti niya ang inyong tubag tinagalog man sad. Mantigo mo na siya binisaya, ano di mabilisay o na yung istorya. Oo nga, di ba? Ay, Tagalog. Mo ni karaot na to. Kaya mga Tagalog, tinagalog ta, kita at sa Manila, di silang binisaya. Pero ako mo ato ito, may in-English ko yung maglisod-lisod ko sa kong kauglingon. Bahala mo din na. Mayingon din sila nga. Mura na nun, artiko na og dating. Di man nakibawa na inyong inistoryahan, maglisod man mi. Ano lagi? Pero dili na sila kapatuyang, kay kanang dako kay diferensya ang langgam sa ilaha nagkamang pa sa atuan naglupad na biya. Ay murag padunglan. Padungli. Padunglan likoy. Ang paa. Tinuod bitaw. Ang paa. Ang nagtudlo na kuha na sa tiban ba ya? Daddy Django. Ang paa nila. Tiil pa. Tuwan nila na Hindi natin pa na yun. Padung na. Basta kay kato lang yun. Kung magkuag basing. Ang langgam sa ila, agakamang pa. Pwedeng gamatuya. Ang langgam sa tuwa, galupad-lupad na. Ayan lang po naiglain. Ayan na lang. Nag-lisyon na kayo. So, ako ang hangyon ng Lapu-Lapu. And the whole province of Cebu, for that matter,
Kinahanglan mo barog kita aron sa karon pa lang. Ato na ipabati ang atong tingog. Let's devote 1 day or 2 days or every weekend for that matter. Pero ang ako sad baka lang National Historical Commission. Commission ba? Kisa may naglangkob ninyo kanang sila kamukha mo. Tagalog na kanang. Ay, sa nagtaga-tabi. Si Ambit kisa na kanang kuan diha. Munay kuan kay diha. Kay ang member diha nga. Mali kay. Oh, ikaw, ari og Cebu kay abot mo Cebu lang yaw magkatanaw na to kung mga mga kuan kay sila mga unsay nga mga nagtuon dili sa tanan oy, dili sa tanan. Nabi tay mga friends nga, you know. Under the guise of correcting history, pero nganong karon man lang daghan na kay kasaulugan nga naghatag og dungog ngadto kang Lapu-Lapu. Naanay mga unsay nga ni mga declaration, presidential declaration nag-honor kang Lapu-Lapu, nag-declare og holiday panahon sa Marso 1521. Unya karon mo ingon nga wa nay timailhan kanang pagpatay ni Lapu-Lapu kang Magellan. Bisag butan lang di siya nagpatay. The fact na siya mo'y leader, uy, angay pasidunggan. Ay, may Lapu-Lapu na pa'y command responsibility. O, na pa. Atong laro na akong balikon nga kamo diha taga Lapu-Lapu nga paluyuhan sa tibok lalawigan sa Cebu, come up with a day of protest or wa pa magin nila ma-finalize kung sa inyong tawag nila ng mga adlaw aron pagpadungog ngadto sa National Historical Commission of the Philippines na wa mo kauyon ang ilang ginunaan, ilang plano nga pagpapas na sa kabayanihon ni Lapu-Lapu, meaning kadaugan sa Mactan. Unya, katong ang suspect kons, katong gipatay doon Balamban, wala ko nung ini-claim. Oo mo ito nga, gipalubong na lang. Oo. Nga gula na, nga nung magkahirap, pero naila, Armando Opus, founders o sa ka-investment scheme sa Dakbayan sa Davao. Gipaibaw ni Police Major Christian Torres, happy sa Balabon Police Station, nga niadtong milabay simana ang mayor sa mga lungsod, miyukom, nga kinahanglang ilubong si Opus tungkol kay taas na kayong panahon nga naara kinis morgue sa punerarya sa mga lungsod. Matod ni Torres, kagatong nanawag silang police station nga nagpailang ang kabanay ni Opus, wa yun kinimutong nga aron kuhaon ang patay lawas nini apan gipasalig ni Major Torres nga mahimo orang habwaon ang lubong ni Opus kung uganay mo abot nga kabanay. Ano man kahakon nga wa man kani i-claim? Basig daghan kay mga Opus. Basin og ka ng watakibaw unsay reason po. Basin po og mahadlok kay sila sad na paninglan o whatever. Kauno daghan niya mo claim na sila niya inoy makabayad na sa whatever atraso nining anhing Opus. Okay. Dan karon ang nindot kaning access roads ba? Pero kini siya access roads na ni ang i-claim ko no. Kinahanglan ibalik kini ngadto sa Kapitulyo. Pero usa ni anak ko, sultihan ti ka nga dunay daghan kay mga daan diri ako man nasultihan kadto. This I hope nga to ang mga tinugyanan dinis Dakbayan sa Cebu mo reclaim na nining mga daan nga karong gitukuran ng mga balay, mga building. Kay daan gyud nga makahatag kining alibyo sa atong kagrabing trapiko. Usa ka grabe og ingnon ta importante kang ehemplo nini kining F. Ramos Street lagi. Kanang F. Ramos Street mulabang na niya ng sa tawag na Mango Avenue basta kanang gikan sa Puente Usmay niya panunod sa Immaculada Asian Teresa's Mango Avenue ba niya iniglabang na diretso gyud na kanang dunay sinihan diha kaniadto diretso gyud na sa Kapitulyo Belvic yun kanang diretso gyud na dito sa Kapitulyo kon. That's the road. Pero ug imong tan-awon karon kay butangan ng building butangan ng mga bahay ang
ang daan naputol, ang padayon ini padung na kanang duol-duol ng Kapitolyo usan ini padayon. Katong ilang bahay nga kana ganing ilhado kay nga inila kayo nga San Diego. Iba doon naman sila bahay San Diego. Gihanda pita Ramos pa gyapon. House diha nga daan access area. Ramos gyapon na up to the Capitol. Unya nganong di man nato maklaim. That's government road, that's government property. Nganong di man maklaim. Di lang kay kanara daghan kayo. If I were Mayor Labella or ang mga konsehal niya in charge of infrastructure, ako nga ipa-inventory ang mga daan. Katong mga daan ganito, i-inventory o niya ipa-inspeksyon o naapa ba ng mga daan. There are many roads nga na-close, many streets nga na-close, kaya gigamit na. What na kining gatong nagkabangi sila si Rama o gusto yung kung itong ralyos gani na babayad ng mga ralyos ingon kay gigamit kuno daan sa gobyerno kunya si Rama may pugong dili and so on and so forth daan man ito tinuod pero wa na sada magamit ang mga daan so daghana mga higala kung maabli na natong daan karon which is the order of President Rodrigo Duterte. Give back the roads to the people. Kana manghigala mo ay labing dako nga mahatag nato, mabalik nato, mauli nato nga tos katawhan kung maablihan nato balik. Kining mga daan kani adto nga karon nababaga na kay gibutangan na gyud og mga buildings sa mga dato og influensyadong mga tao. Kana kuno. I challenge the city government kapag pagbalik niya ng mga daan. O anak na ko, pakpak igugmayan ninyo kay Fulton Dugaya. When I was with Sitom, I was with the Sitom board, na-mention na na, kadaghan na kayo ma-mention in so many fora. Kunya, wa man gan, dili man, mura mag-lisor mo sa kayong tandugon, kaya mga ngilingig mo sa kayong mga taong kontra. Ba't na pa ba yung ngilingig karon? Abi na ko, ang ihimplo ni Duterte, wala yung ngilingigay. Betaraw na to atong ikuha ko na be because if you say nga atong tumanon ang sulti ni Presidente Duterte nga give back to the people the roads dili lang ka ng pagpanlimpyo sa daplin sa mga sidewalk vendors kung dili ka ng mga illegal structures na encroach na sa atong kadalanan kada pananglitan atbang diha sa police station diha sa Mabolo. Gikan kas SM, muagi ka rin napitas at bang. Ang mga tao niya kon, anak na muagis dan, tungkol kay, nagka naman kayo niyang establishments, mga tindahan, isang napita niya nga, ni-encroach na wala easement. Yes. So, wala easement, sa ato pa, ang iya nga pedestrian lane, imo na nga gikawat, nanas daan ang mga tao, kuyaw kaig mabanggaan yun. Kamao, magyuko kada adlaw, magyuko maagi niya. Kuya mabanggaan sa mga sakyanan ang mga agilya. Nga naman. So, okay, wala, ang mga establishmento na nagyusdan, nagpatong na. So, kana, I think, mo na yung mga gipasabot ni Presidente Duterte, dili lang ka namang ginagmay in taon diyang mga maninda sa aseras, kung dili ka na mga dagkusan ng mga establishmento. I hope. Unya, 5 ka-access roads ngadto sa Cebu IT Park nga mo'y resulta sa pagsira sa 2 ka-access roads sa Governor Cuenco Avenue. So, gikuha kini sa pagbalik sa Kapitolyo. Ang development came upat katuig human ang probinsya ubos kang Governor, now Vice Governor Hilario Davide III granted needing perpetual roads right of way ngadto sa Cebu Property Ventures and Development Corporation na mo'y nag-manage sa IT Park. Yatong Lunes, September 23, ang official sa Ayala-led sa PVDC o si Governor Gwen Garcia may intra og Memorandum of Agreement mutually terminating the deal Davide had made with a private firm in 2015.
It was found that it was onerous, grossly disadvantageous to the province. I told Ayala that you need to rectify this, correct this. If not, I will file a complaint against those responsible. I will establish the connections between those responsible on the part of the province and Ayala. Human sa 2015, MOA was terminated. Possession sa 5 ka-access roads reverted to the capital. Ingnon na nagkalaki. Pwede ba lagi? Political will. Balik tarong taon ko, sumaning pipila ka pa inom. Please stand by. Hello, Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa talan haplasyo oil. Sud manginubo isip kargado, ako kayo ang lawas. Kining may edad ta, andaran sa titis rheuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod ug abaga. Naandan nako nga haplasan nako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan haplasius oil. Wagtang ang rheumatism, arthritis ug pagpanakit sa karawasan sa talan haplasyo oil. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong glakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Lactoplant Growth Enhancer and Promotant is carefully formulated to enhance plant growth and improve the quality of flowers and fruits. It contains all natural and organic ingredients produced under the natural process of fermentation. Lactoplant contains the beneficial Lactobacilli strain. These bacteria strains are widely recognized to be beneficial to the host organism in many ways. Lactoplant is a nutrient-dense suspension of beneficial organisms. Studies, trials, and other testimonials have shown that lactoplant can suppress plant pathogens in soils, contains nutrients essential for plant growth, and increases its resistance to pests and diseases. It also acts as soil and compost conditioner and can be used as deodorizer and vegetable and fruit wash. Matag anggulo sa balita, ipanayag. Hashason ug salaon, aron mulutaw kung unsay tinuod. Kini ang Siren 47. Usa ka oras kapag hatod sa mga balita, kauban si Attorney Rofil Banyok o Attorney Divine Marcial Flores. Siren 47. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi sa CCTN Channel 47. Siren 47. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sumpil na ka, Dria! Ay, paginarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-puyab na ka? Kinsa man ang mga masakitin nato din ay karoon ang kinsa! Si buti mo'y pasabot, Daddy! Puno sa luha. Magpili pa. Ako nga imong anak o kana imong mga babae. Kasuko. Yung ano pa? Ano itang ka ni Papa? Apan bisan
Bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungan man. Ako si Naldo, kining isang atong suliran itungod. Kaya sa 1:20-21-23, si Jesus ingon kanila pag-usap. May inyo ang kalinaw. Ingon nga ipadala ako sa mga ako sa pinagpadala. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buong maing buntag Pinoy. Yan ay mga sidewalk vendors ay dako-dako ra ba ni? Kining si Cuba. Ko ni, di ba? Dako kay na nga organization. Abi mo sa ilang gipangayo. Ilang gipangayo sa city government nga dili hunungo na kining pagpanlimpios kadalanan kay dili kunoy kabahin sa national order sa pag-clear sa public roads from private use. Mali position ni Ermita Barangay Councilman Maria Pino nga mo'y chairperson sa Cebu City United Vendors Association kung si Cuba. Doon na sila 4,000 to 5,000 members, no? Sa downtown area, uptown area, ug sa Carbon Public Market din sa Cebu City. Among gustong mahitabo nga magpabili mis among gipanindahan karon. Kung atong tan-awon, dako na kay kausaban. Sa una, makita ang kulon nga dili kaagi, karon dako na kay kagianan ang sidewalk. Siya ingon nga sa mga reporter. Si Pino nagkanayon nga ang pedestrians magkahimo ng makalakaw sa mga kadalanan og sidewalks tungod kay giregulate na nila ang mga vendors. Hinoon, ang Cebu City Prevention Restoration Order Beautification Enhancement Control mi-issue duha ka notisya ngadto sa mga vendors sa Colon Street ug sa A. Soriano Street nga ang ilang mga stall i-clear in 2 days nga i-schedule sunod semana. Sa ato pa panghipuso na ng ilang mga stall dito sa Colon ug A. Soriano sa ato pa din dapit sa SM. Si Attorney Jose De Luz III, Special Assistant to the Mayor, yawhag ni sa pagkikita sa mga vendors aron nga matubag ang ilahang mga problema mahitungod nini. Si De Luz nagkanayon ang vendors raised valid concerns sa clearing sa mga sidewalks. Usa silang concern nga ang syudad i-clear usab og hunungon ang private o public parking sa public roads. Tinuod na. Bitaw, sakto sad. That's the point. Because if you question the validity of our small livelihood, gihimo mo sadang kuan, gihimo mo sadang pero mo na unsaon na sa syudad. Nga dako ra pag-income ang syudad pud ana. Yeah. Pero mo na gina nga paano kitang-tangtagon ng private, tangtagon sa ang negosyo syudad. Kung manglimpyo man gali isdaan ang tanan, I think she has a point. However, si De Luz may paibaw sa mga vendors, ang sidewalk vending is not allowed, especially kaya Department of Interior and Local Government may issue Memorandum Circular number 2019-121 na naghatag sa tanang local government units og 60 kaadlaw sa pag-reclaim sa public roads from private use to ease traffic as mandated by President Duterte. Sa ito pa, from private use muna nga government maning use. dili sila covered. Depende. What about if this is a public-private partnership? Mo ba? Di ba ni gobyerno lang doon ni say mga joint venture ano? Oh, what if they kung yun na dili na gobyerno. Up to what expense atong katawhan?
daghang nawagtangan og livelihood, unsay purpose sa clearing kung ang libo ka mga tao magantos suma ni Dalos. Si Dalos na kanayon nga si Mayor Edgardo Labella naluoy sa mga vendors, stressing that ang city government naghuna-huna nga muhatag og hinabang sa uban nga paagi. Siya nagkanayon nga the city will look for buildings or areas nga kining mga vendors i-relocate. Siya nagkanayon ang city government magpadayon sa pagpakig-meeting meaning mga vendors aron masiguro nga dunay win-win solution. Si Dalos midaan sa mga vendors ngadto sa buhatan ni Presidential Assistant to the Visayas Michael Dino aron mahimo siyang maka-assist in taking the issue to the government national level. Mahimo Dino ani. Ano yan Ingrid Duterte nunungan na. Ano siya? Office of the Presidential Assistant for the Visayas siya. Oh, niya sa man ni Michael Dino i-exclude in Cebu. I don't know. There's the clearing of roads. That's what I said ganiha. Kini mga higala mga vendors. Insist sila nga maagianas mga pedestrians. But no, I don't want to poke my finger into that kind of a pie. Okay na, i-clear na tanan. Isko Moreno, wa na siya. But, ang roads ablihisan. Tanag yung road may ablihan. Kung mauna no, daghan kay mga malls nga ma-affected ana because if you mayon ka roads ablihan, ya mga hawanan daghan big mga mall nga ug mga establishments, buildings nga ni encroach sad sa mga easement sa mga sapa. Kinahanglan tanan. Ang tanan. Diba? Tanan beyond the commerce of man, gikinahanglan nga imo nang mo magkana. Pero unahon sa nato ning road. Give the road back to the people. So, balik na to. Kunya, di asa itong kinihinoon mo, mayingon nato ni labor pains, kining dunay mga job order o casual employees sa Cebu City Government, wa pa karawat silang sweldo, tulo na kuno pabugan karon. Okay, kaya nga naman sa mudetso sa good mo dinag panarbaho nga pa mo appointment, klaro nga sad ang resulta ba dagkan na kay nag-away din ha. Used to be friends, former friends, mga loyalista, mga kuyog og kampanya, ya karon nag-away na. Ano man? Nagkinulugay sa trabaho? Ano mag-away man? I don't know. You mean, bisag wa pa sila appointment? Trabaho na sila? Oo, kay gipasaligan. Mau tingali nang wasan sila kasweldo, wasan sila klarog sila bagi angayan ng pustuwa. Anak. You know, I have a friend, ng iyang anak, very qualified, giingnan nga muna na iyang posisyon. Trabaho na siya, pila to kadlaw, sa manam gat ngali. Oh, isultian mo na siya after mga 3 weeks nga. Si Kuan may para liha, di mo na para imo. So, murag sakto nang Siyempre, maluod. Yeah, moingon kag I know ha, because some of ako mga kabatch sa SK, no, nagko na lami, unya di naman ingon og asa ka, lain-lain gyud og mga choices sa politika ba. But I know some of my SK chairperson friends nga nibiya gyud sa ilang private jobs kay giawhag gyud unya ni trabaho sa gobyerno. Unya karon mo na hinoy klaro niya wa pa na suldoi for how many months already. Unya nagtuog gyud sila nga okay na kay ang nipasalig, and plus priority biya sa hiring ka ng mga former elected officials. But I don't know what happened. Ang acting head sa HRDO, si Daisy Diana Ortiz, na mingon nga istorya na siya sa ubang mga buhatan o departments concerned about the matter. Si Ortiz na kaniyon nga usa sa mga rason ngano ang sweldo pa ma-release on time mo ang processing o submission of requirements sa bago na hire ng mga workers. Wa pa rin tingali makakompleto ni silang mga requirements. As of September 23, ang city government dunay 1,370 ka mga job order workers, 4,118 casual workers, o 1,118 regular employees. Kaya regular employees, daanan ni sila. Kaya hindi na matarog kay mga regular. Ang uban niya casual job orders.
Ngay dali ra, no? Depende silang coverage ang project involved kay there are kinds na ang project will just last in a month, 3 months, or 6 months. Depende sa coverage of project involved. Tuma ni Ortiz. Siya nagkarayon ang job order workers, nagsugod niya itong Hulyo, o ang uban, nagsugod niya itong miaging buwan. They are under different offices and departments. The department heads will identify their needs, like if they have projects for the parks and playgrounds, the head will evaluate the need for manpower and they will submit a request for manpower and submit the budget proposal. So it will go through the process of approval. As far as the casual employees are concerned, those who have not received their salary for the past 3 months do not exceed 100 employees. Siya, Ortiz na kanayon nga doon ay mga requirements nga gikinahanglan usa ang sweldo sa casual employees can be released and employees should also do their part so that the process will be faster. What is that? But gikinahanglan ka? I don't know. But I do know for a fact na daghan kayo kuno didtong daghan kuno kayong tao ba? Expected man in a change of administration, but it also depends on the leadership kung para maklaro gyud and the kanang HR. Kay tibi na mahimo nga kutob sa ganahan lang. Pero they should also have been informed very early pa, from the very beginning pa. Yeah. Karuasan ano, kay kanang hinoon murag bago pa murag magkayagaw man gyud. Ang desalinated water, mo man itong giskutan. Kredo nga kung galing kuwang kag tubig, na ay daghang tubig sa dagat nga imong magamit, wa na hubas-hubas. Pero kinahanglan imong i-desalinate. Doon ay process ni mga higala. Apan kanadto atong libaon nga mahal kay ning desalination process. Pero karon suba pa sa Metro Cebu Water District, doon na kuno sila tools to make affordable desalinated water. Naraman lagi na. Muna explanation nga gihimo sa Aboitiz Infra Capital Chief Operating Officer Cuset Canilaw tungod sa pronouncement ni Cebu City Mayor Edgardo Labella Batok sa higher price offer sa Metro Pacific Investment Corporation Aboitiz Consortium at MCWD. Sudla naman is Metro Pacific Kapitanan. Sa press conference kagahapon si Canilaw nagkanayon nga dunay mga paaagi kung saan manage ning mahal nga tubig aron affordable kini ngadto sa masa. Si Ramon Azanza, Aboitiz Infra Capital First Vice President, natarungan nga ang samtang ang desalination technology uses a lot of power, it is more expensive to produce potable water this way. Ang gikinahanglan sa Subo right now, he said, is immediate solution to water shortage. Time is on our side here. So aron pag-provide ko og solusyon, diha ang solusyon tungod ining sitwasyon sa kakuwang nato sa tubig, ang consortium isumiter og unsolicited proposal sa pag-supply sa MCWD of 100 million liters per day of desalinated bulk water. Og muni mong paminos sa Metro Cebu's forecasted 2021 supply-demand gap from 294 to 194 na lang. An additional 88,000 households or roughly, whatever it is, no? Basta ang pasabot ni mga higala, kining ilahang consortium sa Metro Pacific Investment Corporation, kang mani pangilinan o sa Aboitiz, mao nga sila mo desalinate ining tubig sa dagat aron mahimo na kining magamit, maprisko na kini, desalinated water na mo ilang ihatag ngadto sa MCWD aron nga dili na kayo mo makuha nga atong tubig. Pero murag wa mo sugot nini si Mayor Labella tungod kay mahal man kay ning mga ini. I don't know kung sa umani kay as of now ang MCWD is buying water for 32 pesos per cubic meter gikan sa iyang private water supplier. So, sa iyang suwat na to sa MCWD, nangutana si Mayor Labella,
sa update on its negotiations with Metro Pacific Investment Corporation Aboitiz Consortium. Kay gidawat naman kini sa MCWD among consortium proposal upon ang negotiations are still ongoing on the matter of price of water per cubic meter. But fixed na gyud nga, go na sila, partnership na ni. Yeah, ang partnership is go, but kini karong pagpalit, no? Ang Ang presyo na lang. negotiations mo pa ni sige pa sa negotiate og pila gyud ang presyo nga ihatag nining consortium ngadto sa MCWD. Kay But what I'm wondering is, we're getting, in the case of MCWD, which is a government-owned and controlled corporation, di ba? yeah. And then they partner with a private firm. Why can that private firm get water, and why can MCWD get that? Desalinated man nila, dagat nila ha. Lagi, so they will process that. They'll process. Anong wa na lang pud unta ba nga? Ang MCWD na lang yung process. I think ang ipasabot niya na is ang investment na pod, no, to desalinate the seawater mo na ilahang problema. So maghuwat na lang sila nga dunay mo desalinate nini kunya maoy mo ilang paliton tong finished product. Daghani mga higala manggon ugwa pa ni kaniadto gipatuman pa ni nato kaniadto ba ang pagdevelop sa mga water sources nato di Cebu amugaway ang karon pero mo lagi na kay lain man tong ato ang what they call that atong gi-concentrate atong una kana mang makita des mga tao nga tungpats kadayon mo na nakadaot karon kunya ang provincial board ba gusto nilang ikiha ang MCWD. Kay lagi ko no wa kini makatuman sa ilahang responsibilidad nga tus katawhan ang ako sang kuan ni ba ang ako lang sang question ba paunsa man na nimo ugwa na gyud supply. I mean that's something that you cannot produce on your own. Do naman unta, do na mga supplies, it's only a matter of tapping the supply. For example, Luzaran Dam. Katong Luzaran Dam, dugay na kayo na tanan. Unya, ang nitabo nga, daghan na kay kuskus balungos, I think others are politics, muna nga wa, doon na ilang mga water wells, ilang lungag. Pero, pila kabuok man, because when I was chairman of the Infrastructure Development Committee of the RDC, naghimo ko grupo to inventory water sources tabi na ka ng groundwater. Nahibawan na daghan kaayo nga mga gilungag sa MCWD nga mga pumps, mga water pumps nga wa na magamit. Number one problem yun is pollution. Nga ang gilungagan, ang tubig nga muguwa polluted. Ang ikaduha is nakita nato nga buhisan gamay lang kay supply ang kining hagubiaw na sirado na ang mga aquifers dito sa liluan wa kayo mo produce sa gi-expect nga water ang kompostela nga gitukod dako kay gasto ang MCWD wa maka-operate kag ibabagan sa mga wagas. So kining gaston ini tanan mga higala nga wa nato magamit ang tubig gipatong ni because bayran man si MCWD mga loan man nila. So kita nagbayad ana pero way tubig di guwa kay ipatong man nila diri kuan na lang ibahin-bahin nato tanan nga mga konsumidor mao na nahitabo diha. So if MCWD before kuan pa lang unta gyud kaayo sa ilahabang drive to really come up with enough water daghan ta kayo nga ilahang matap for water supplies. Pero mo lagi na nagsalig sa sila kaniadto nga kun galing nailain nga mukuha og tubig bingom dito wa mo kay kami ra gyud mo exclusive diri na franchisee di sa Cebu. Wa dili maka utilize di maka develop ang uban pero karon na nay Supreme Court decision pwede nang uban so therefore karon mas daghan na makuha og tubig no. But diha lang sa kuan diha sa bukid na si Quito Obiso diha igagaw ni Jubel. Na siya nagsupply diha sa mga mountain barangay og tubig. So ang provincial board sa ilang regular session itong Lunes
mipasar og resolution expressing dismay, dissatisfaction, and loss of trust and confidence. One of them salig MCWD. Ug silang board members and officers over the continued poor service and inadequate water supply to the consumers. Ang nag-file din mo si Provincial Board Member Glenn Soco, na mo'y head sa Committee on Planning and Development, co-sponsor ni Andre Duterte. Kini mga ini mga higala nga ako minaw ko ganina ng Governor Gwen Garcia. Grabe itong isulti siya, wala namin salig. Murag wag ko ni paninguha ba, wag no fire in the belly. Kanang wala yun, murag okay lang, naitubig, wa. Sigon lang sumuha, mo'y ibaligya. But di bang ko na mo'y mandate sa MCWD? Mandate it, you have to serve your consumers. Kunya, kung ugaling kuangon man ang tubig, you have to look for ways. Nay, for a town that is a major supply of potable water, including the densely populated Cebu City, Duterte said, Carmen continues to experience a water shortage. Oh, tinuod. Ang Carmen, nga naidaghang tubod. Gikan yun ha. Yes. Oo, niya. Naa sila tubod, pero sila nagproblema sa tubig. I know this because ang manghod ni Dennis is number 1 counselor sa sa mga barangay din sa Carmen, no? Niya, siya mismo musuroy siya sa mga areas nga way tubig kay magdaog tanker para mahatagan sila. So and then you would see nga, ang Carmen nga source of water mo na noy tubig para sa ilang mga tao. Ang Luyang River sa Carmen. Mo nagikuhaan og tubig sa province o doon naman sila joint venture sa Manila Water Consortium Incorporated ug ang province of Cebu. During Gwen's time katong milabay, doon sila consortium parang itap nila ang Luyang River sa Carmen. In 2014, ang 1.1 billion peso water supply project nagsugod sa pag-produce og 35 million liters of water daily sa mga bahay sa Metro Cebu og gibaligya nila sa MCWD. So karon wa na sa dihubas na ang tubig. So wala nag-supply mo bitaw na mga anak ko unsa man pud na on the part of MCWD nga tinuod sa gid nga nagninit sa gid ang tubig, pero lagi na part sad siguro na silang responsibility no to determine if there should be a limit na to stop accepting clients because wala na enough supply to accommodate the existing clients. I don't know kung hunong baris lang basta mubayad lang ila man dayon ng kon. Or are they allowed basta to not accommodate? Muna na karon I mean mobitani I know nga buhion ni ang akong gi-expect nga buhion ni Governor Gwen Garcia nga dunay member of the board nga gikan sa province. Kaniadto ang iya karon nito baruganon kaniadto ni Governor Gwen is kami mo'y manudlo og members of the board sa MCWD kay mas dako ang mga clientele namo kaysa Cebu City. Upon the court, I think, decided in favor of the city, muna nagpadayon ng syudad, ang mayor, may manudlo og mga members of the board sa MCWD. Unya, karon I don't know, murago pang gihapon kaabot kay ang Cebu City, ang ilang mga clients, abot man og 100,000 kapin, almost 100,729. Unya, ang tanan nga connection sa Subo is only 193. Sa ito pa, mas daghan gihapon Cebu City. Bisag ipuno ni mong Compostela, Consolacion, Cordova, Lapu-Lapu, Liloan, Talisay, Mandaue, di gihapon makaabot sa gidaghanon. Inaana gyud kanihit. Inaana gyud kanihit. O dihit na gigayo. Dihit na gigayo ang atong water. So, pero naaman ko kana ganing sa Talisay. Yes, kana sa Talisay nga dam diha. Wa pa man ginamang fully developed. Daghan man kaining atong water supply. Pero kaniadto lagi di na mo itutukan aron pag-tap niya na, aron pag-develop niya na lain mo yung una-una. Una nga karon I think it's about time. Muna ako giingon lagi kaniadto nga kana mo time. This time unta ang atong congressmen and senators will focus
their sites sa ilahang kwarta o sa ilahang paninguha nga pagkuha congressional initiative ngadto sa pagdevelop sa water supply ug ingon mo sa renewable energy. Kadang duha una importante kay karon, di ba kon? Pero wala tayo panahon. Atong ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong ug kinabuhi. Ang gitingmuha sa Ginoo gikan kanato mao ang atong pagtuo. Ang tao nga may pagtuo misalig kang Hesus. Sa Marcos 6:4-5 ato kining mabasa. O mingon si Hesus kanila, ang propeta gitawod sa tanang dapit gawas siyang kaugalingong lungsod. Sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala sila makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot. Niya itong pipila ka pasakiton. Unayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wa sila mutuo. Dini ato masabtan nga ang pagkaway pagtuo sa katawan may makapugong kang Hesus sa paghimo og milagro. Ang tao nga may pagtuo dili na magkinahanglan og milagro kay siya misalig man sa gawom sa Ginoo sa pagtabang kaniya. Kay iyang pagtuo mo ang magkaghat sa iyang makita sa mga talagsawong buhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Sa 1:20-22 nag-ingon unya ningon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Mulahan katong muto bisan wala ka kita kanako. Kung gusto kang makadawat og milagro sa imong kinabuhi, patubuha gayud ang imong pagtuo. May soul, mo kini ang pulong nga maghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Nangito nga man, ang among pagtuo mo iyawi aron maangkon namo ang milagro nga mong gikinahanglan. Hatagi kami sa grasya aron kanunay kami ligon sa maong pagsalig kanimo. O diha kanimo lamang kami mututo. Amen. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Ni Tatay Dudong Limchua may nagtapos niya sa tulumanon. Mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, IPI, Thailand Herbal Plus, o Lacto Papi. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. Sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Cleofer, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa Studio 2 si Ferdy. At ang itong mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humanin ito Santos nga misa manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon, ato mga balita sa Sairi 47. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Osmani de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye.